Pipila ka oras, una ang eleksyon karong adlaw, duha ka sunod-sunod nga pagbusikad ang nahitabo sa Maguindanao kagabi. Sayron ta ang dugang detalye live gikan kang Jestoni Humamil nga manukad sa Maguindanao. Jestoni. Jandi siyam ka mga individual ang samdan human mi busikad ang 5 kabala sa M203 grenade launcher sa munisipyo mismo sa Dato Unsay sa Maguindanao. Samtang duha sab ka granada ang mibusikad kagabi sa Sharif Agwak sa Maguindanao. Gibulabog ang mga residente sa Dato Unsay ug Sharif Agwak sa Maguindanao og pagbusikad kagabi. Pipila ka oras una ang eleksyon karong adlaw. Sumala sa kapulisan sa Maguindanao Provincial Office nga banda alas 7 kagabi, 5 kabala sa M203 grenade launcher ang mibusikad duol sa munisipyo sa Dato Unsay, Maguindanao. Sa pagbusikad, 9 ka tawo ang samdan lakip dinhi ang 4 ka minor de edad. Daling ginala sa balay tambalanan ang mga biktima na sayran nga gikan pa kini sa ilit nga lugar nga namahulay sa munisipyo aron makaboto karong adlaw dihang naabtan sa pagbusikad. Ang 4 ka minor de edad ang nahilang sila Amil Midzik, Asraf Abul nga parehong 17 anyos, Mokom Dimatingka og Pahad Bandaw nga parehong anaa sa 16 anyos. Lakip sab sa mga nasamdan sa hitabo sila si Carotin Lungkatay, Brahim Giamalon, Dags Payag, Notan Adam og Jomar Kinson. Wala inoy nakabsan sa kinabuhi sa hitabo. Nagpahigayon og clearing operation ang kapulisan aron mapakgang ang lain pang pagbusikad. Ginaimbestigahan pa ang posibleng motibo sa pag-atake. Samtang sa Sharif Agwak, duha ka hand grenade sab ang mibusikad. 12 minutos lang ang agwat human nahitabo ang pagbusikad sa Dato Unsay. Sa pagpanubay sa kapulisan sa Sharif Agwak, duha ka wala pa mailing lalaki ang naglabay sa duha ka hand grenade sa National Highway sa Barangay Mother Poblacion, Sharif Agwak sa Maguindanao. Giklaro sab sa pulisya nga walay naangol sa hitabo. Padayon pa ang pagsuta sa otoridad aron masayran ang motibo sa insidente. Jandi sa pikas bahin ingon ani na ang kabaga sa mga botante ang makita nimo diri karon sa gawas ining Cotabato City Institute nga usasab sa mamahimong polling center o voting center sa usa ka alkalde sa lungsod. O gani nagkaguliyang nagamay dinhi kay karon nagtaligsik na usab dinhi subusa wala pay nahitabo usab nga botohan dinhing dapita alas 8 na. Wala pa gihapon nakasulod kining mga butante nga ang uban dinhi alas 7 or alas 6 pa lang, ang uban gani alas 5 pa naana dinhi ni pila na aron nga makaboto og sayo apan karong mga oras wala pa gihapon giablihan ang maong voting center. Jandi.